Dakong hagit ang malnutrisyon ning panahon sa pandemya, hilabi na daghan ang apektado sa kalisod sa mga lumulupyo sa Misamis Oriental apan wala mahunong ang pag-abag sa kagamhanang probinsya kanila. Hinungdan nga nakitaan og solusyon ang maong mga pagsulay. Gumika niini na himong ehemplo ang kagamhanang probinsya alang sa ubang kasikbit nga dapit. Si National Nutrition Committee Region 10 Regional Nutrition Program Coordinator Ms. Gladys Fernandez. Mihatag siyang mahinungdanong mensahe o pagsaludo sa kagamhanang probinsya sa Misamis Oriental tungod sa kaikag. Hilabi na ni Governor Bambi Imano nga dili mapasagdan ug mahatagan gayud og prioridad ang aspeto sa nutrisyon. Mipaabot kini sa tinguha nga hiniusang mapadayon ang maayong mga plano ug lakang aron samot pang mapalawig ug mamintinar ang mga programa sa nutrisyon nga moresulta gilayon sa pagkunhod sa malnutrition nga problema. Ganing isugyot niini alang sa tanang mga local chief executives nga hatagan gayud og igong pagtagad ang natad sa nutrisyon. Dugang ni Ms. Fernandez nga lakip niini ang paghimo og nagkadaiyang nutrition action plans og mga proyekto ug ang pagpiyal ug pagpili sa angayan nga mahimong full-time nutrition action officer. We would like to encourage local government elites, local chief executives of Misamis Oriental to invest more in nutrition. Dugay na gipamatud-an sa panggamhanang probinsya ubos sa liderato ni Governor Bambi ang epektibong pagdumala sa maayong panlawas, hilabi na ang pagpaubos sa malnutrition rate sa tibuok lalawigan. Replika niini sama na lang ang consistent nga pag-ubos sa stunting prevalence nga nagpamatuod sa maayong implementasyon sa mga nutrition action plans. Pipila lamang nga pasidungog ang naangkon sa lalawigan, bunga sa tukmang tahas nga napatuman sa tibuok lalawigan tungod sa maabtikong serbisyo sa buhatan sa PHO Nutrition Division, katimbayayong ang tanang involved agencies sama sa NNC. Tinguha ni Governor Bambi nga dili mahunong apan mapadayon ang hugot nga implementasyon sa nutritional programs sa pagsiguro sa maayong panlawas sa tanang Misamis nun, nga kini mabili niya isipligasiya sa panahon nga dili na siya ang anaa sa pangatungdanan. Kauban si Andy Pacamalan ug Ben Boy Bagen sa kamera, ako si Lambong Regian Amor Maygay, alang sa limpyong matarong nga panggobyerno, padayon.